Pero first time pa sad na mo nakakita yan yo, kaning-kanding nga puti. So hi guys. So dili kini importante atong video karon no nya. Nara ko'y gusto kanang ipangutana bitaw ninyo o kanang about ani nga tanom ba. So no ko ipakita ninyo nga tanom nga nahibong kay ko ba nga nakakita ko og kanang puti bitaw. Puti nga color siya buwak ba. So kini oh. Ang tawag diri sa amo kanding-kanding man so taga probinsya kailam gid ani no. Dire sa amo kanding-kanding pero sa Tagalog siguro ang term nila dire ay ani nga tanom dito sa Tagalog kandi-kandilaan. So mao ang tawag pero ako nakalimot ako sa scientific name ani niya. So dire sa amo kanding-kanding ni no. Nya. So kini siya usually ako ginakit-an ani violet gini siya no. So mga 20 years na kapin nga sige ko makakita ngun ani kanding-kanding violet gini yang buwak nya dito sa bukid nga area nga dito pa ko nakakita og kanang nahibong ko ba kakita kog puti bitaw nga ingani kanding-kanding iya buwak ba. So di ko sure kung ako ra ba ang nahibong ani nga or ako ra ba nakakita diri sa amo kay murag wala man siguro kayo nakakita ang uban nya na ko'y video no na clip na ko ba nga na videohan ako dito sa bukid bitaw nya di ko sure kung permente na ba mo kita or wala. Daghan kini dire daghan kini dire sa kuan bukid kini nga tanom nya ako ray pakita ninyo kung naa ba sa inyo or normal ba or kanang daghan ba na sa inyo bitaw ang puti nga ingani puti nga kanding-kanding ba. So ako'y pakita ninyo so mao ni siya nga video tanawan ninyo kita ninyo di ba kuan man sa mo tawag ni kanding-kanding man no violet kini amo kasagaran makitaan pero namin nakakita may og kanang puti bitaw. Pero first time pa sad na mo nakakita yan kanding-kanding nga puti. First time na mo nakakita niyo dire ra mo nakitaan kay kasagaran mo nakitaan kini magid normal na mo nakitaan violet kini naa day puti sima sila punuan pero ila buwak di parehas puti. Apa dito sa ubos tan-aw na to dito sa ubos. So maarta siya. So ako ra gi-share ba dili ka na importante pero after 20 kapin bitaw ka tuig so bago pa ko kita nga puti bitaw nga ingani kanding-kanding. So maarto siya dili ka importante. Bye bye.